Kuan gid siya ba nga kanang Kana. auto siya si sogot. Sige, lingin sa. Uy, niabot ko dito biskuhan. Nga naman. Ano ko dito ba? Ngita ang ulso no. Na lagi daan pa pang ngita ang ulso. Di naman siya makitaw dito. Uy, Ay sa kuan kaning. Kana. uy ha? Oh. Sige, dali, balik tang. Malay, may ago.